Sa ngalan sa Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, panaa kaninyo. Now sa akin. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaunog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas sa kagdako uyamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga magdasig kanimo sa himayaong pangaliya ni Santa Lucia, Birhen og Martir. Aron dinhi maghandom kami kanunay sa pagkatao niya diha sa langit, ug makaambit kami sa iyang kalipay nga walay katapusan sa umaabot nga kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Dios miingon, kaya ko ang Ginoo nga imong Dios, maoy maglig-on kanimo. Ako ang nagsulti kanimo, ayaw kahadlok, kay tabangan ko ikaw. Ang Ginoo nag-ingon, ayaw kahadlok Israel, bisag sama ka lamang sa ulod, kay tabangan ko ikaw. Kay ako ang balaang Diyos sa Israel, muluwas kanimo. Himuon ko ikaw nga galamiton sa pag-iog, bag-o, hait, ug duhay sulag. Giukon ug dugmokon mo ang kabukiran, ug himuon mo ang kabungturan nga ingon sa abog. Alig-igon mo sila, ug ipadpad sila sa hangin ngadto sa layo, ug katagon sila sa bagyo. Apan magmalipayon kamo, kay ikaw man ang inyong Diyos. Daygon ninyo ako, ang balaang Diyos sa Israel. Sa dihang mangitag tubig ang akong katawhan, ug wala sila'y hikaplagan.
ug maguga ang ilang dila sa kauhaw. Ako ang Ginoo, mutabang kanila. Ako ang Dios sa Israel, dili gayud mobiya kanila. Padagay dayon ko ang mga suba diha sa upaw nga kabungturan, ug mga tuburan taliwala sa kawalugan. Himuon kong linaw ang kamingawan, ug patunghaon ko ang mga sapa diha sa disyerto. Magtanom ako sidro, akasya, merto ug olibo didto sa kamingawan, ug mulukop sa sipre, palo di China, ug aguho ang kamingawan. Aron ang katawhan makakita ug masayod nga ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel, maoy naghimo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ang Ginoo maayog maluluyon, dugay nga masuko o puno sa kaayo. Ibayaw ko ikaw, Diyos, ug akong hari, ug daygon ko ang imong ngalan. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayog maluluyon, dugay nga masuko o puno sa kalinaw. Magpasalamat unta kanimo ang tanan mong mga binuhat, o Ginoo, ug magdaig kanimo ang mga nagtuo kanimo. Pasultiha sila sa himaya sa imong gingharian, ug pahisguta sa imong kagamhanan. Ang Ginoo maayog maluluyon, dugay nga masuko o puno sa kaayo. Ipahibalo nila sa katauhan ang imong gahom, ug ang mahimayawng kasana sa imong gingharian. Ang imong gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong kamanduan nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo maayog maluluyon, dugay nga masuko o puno sa kaayo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nagkatago kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Yan ikaw. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Hinomdumi kini, wala pa'y tao nga sama ni Juan nga mangbubunyag, apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang gingharian sa langit na iagom sa mga mapintas nga panatake, ug ang mapintas ka mga tao nanlimbasog sa pag-agaw niini. Ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises may tungod sa gingharian. Ug kung buot kamo mutuo sa ilang mensahe, si Juan mao si Elias kansang pag-anhi gitagna. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Mga igsuon, maayong gabi, naa na kita karon sa ikawalo nga adlaw sa atong nobinaryo alang kang Santa Lucia. Siguro sa 8 ka adlaw, daghan na kamo nakasinati kung kinsa si Santa Lucia. O sa iyang kinabuhi, daghan kitang makuha nga mga pamatasan aron atong ibutang sa atong kinabuhi. Nga si Santa Lucia, usa ka matinud-anon, no? Sumala sa iyang saad, no, nga iyang kinabuhi, iyang ihalad sa Dios. Busa kana, no, iyang gibarugan nga magpabilin siya nga ulay para sa Dios. Si Santa Lucia usab sa iyang pagka may gugmaon sa Dios, nahimo siya nga nagahatag og mga kaayo sa mga katawhan. Ilabi na gayud kadtong mga nagkinahanglan o ginabang para sa ilang mga kinahanglanon. Kay si Santa Lucia, matod pa sa istorya siyang kinabuhi, aduna siya'y mga pagkabutang, aduna siya'y mga bahandi sa kinabuhi, ug aduna siya'y pamaagi aron makatabang sa iyang isig kaingon. Ug pinaagi niini si Santa Lucia, gilantaw siya sa simbahan nga siya mao naghatag og lamdag sa mga kadtong mga katawhan nga naa sa kangitngit, nga naa sa kasubo, ug naa sa mga dili makapanginabuhi nga matanunayon para sa Dios. Busa sa iyang kinabuhi atong nakita ug atong mapangutana nga si Santa Lucia sa nalipas nga mga daghang mga tinuig, no? Naa pa ba siya'y mahinungdanon nga makahatag para kanato aron nga ang atong kinabuhi nga espirituanon mahimo nga ma-improve, mahimo nga maayo ug mahimo nga ato kini siya matarong sa atong kinabuhi. Tinuod si Santa Lucia, no? Usa ka modelo nga matinud-anon sa iyang mga saad, matinud-anon sa iyang pagka-Kristiyano, bisan pa
nga daghan kaayo ang mga trials, daghan kaayo mga hagit sa kinabuhi, siya nagpabilin sa iyang saad sa Dios. Busa kita karon, no, gitagaan niya og pagmodelo nga dapat ang atong kinabuhi usab, no, matinud-anon kung kinsa kita, no, ug unsa ang atong kinabuhi, no. Kung kita Kristiyano nga Katoliko, dapat ato kana isabuhay ang atong pagkakatoliko. Dapat dili kana siya pwede nga inigsimba buutan, no, pero inigawas sa simbahan, lahi na usab ang pamatasan. Si Santa Lucia manaaman sa kasulod sa simbahan o manaaman sa gawas, si Santa Lucia matinud-anon gayud sa Ginoo. Naamay makakita o lay makakita, gabuhat siya og maayo para sa iyang mga kaigsuonan. Mao kana ang makita nato nga siguro may hinungdanon para kanato sa atong panahon karon. Ikaduha nga mensahe nga siguro atong makita kang Santa Lucia nga siya nanahimo nga kahayag, no? Kay Lucia, no, in Latin, no, meaning kahayag, no. Si Lucia, no, nahimong kahayag sa mga katawhan nga ilabi na gayud naa sa mga kasubo, naa sa kasakit, naa sa panga sitwasyon na siguro sa kangit-ngit, naa ang iyang kaugalingon. Si Santa Lucia, no, na nahimo siya nga kahayag sa mga katawhan. Adunay usa ka istorya bahin kini sa usa ka nurse, no, nga na-assign sa section sa ospital para sa mga cancer patient, no. Ato lang siguro siya nganlang Elena, no. Kini si nurse Elena, no, isip matidud-anon sa iyang profesyon nga nurse og na-assign sa department sa mga cancer patient, no. Nakita niya nga kini nga lugar, no, hilom, no. Siguro tungod kay sa mga sakit nga gibati sa mga pasyente, no. Adunay mga kaguol, adunay mga pagmahay sa kinabuhi. Usa ni ana kaadlaw, adunay usa ka pasyente, no, siguro atong tawagon nga Maria, no, aduna siya'y kanser, no, sa iyahang sakit. Kadtong gidala na siya sa niana nga lugar, ka department sa ospital, sige siya kahilak, sige siya kaguol, sige siya dili masabtan ang iyahang mga ginabuhat. Kini si Elena, no, nakita niya nga kini siya, no, tungod ni anang sakit, daghan ang iyang mga kauban nga nilikay, no, kay dili lagi sila makasugakod sa pag-atiman ni ining pasyente. Apan si Elena, no, nagpainoktok siyang kaugalingon nga kini man ang ako ang profesyon, kini man ang akong gipili, no, dapat akong panindugan, no, dapat ako kining buhaton. Sutuod man bisag lisod, muduol siya ni Maria katong pasyente. Maminaw siya, niuban siya, naminaw siya mga kaguol, mga kasakit.
nga dili niya masabtan ngano. Pero nagpabilin siya diha tapad ni anang pasyente. Niagi ang mga pipila ka adlaw si Maria nausab siya og si Elena naminaw sa iyahang mga gibati og dito nasabtan og si Maria usab nalipay bisan tuod nga doon na siya'y mga kasakit nasa'y hibati apan si Elena nga kanunay anaa kaniya natagaan siya kusog ug kaisog sa pag-atubang sa iyang hibati ug nagsugod siya og istorya nag-share siyang kinabuhi ug si Elena naminaw ra kaniya hangtod sa oras nga si Maria iya nang giatubang ang iyang sakit tungod sa pakiguban ug natagaan siya giya ug kahayag ni Elena sa iyang pag-uban kaniya. Sama niini mga kaigsuunan si Santa Lucia nakasabot sa atong mga ginasinati. Nahimo siya nga naghatag sa mga pobre, kadtong nag-antos, kadtong naay mga sakit, si Santa Lucia naghatag niini sa iyang presensya ngadto kanila. Busa, nahimo siyang lamdag, nahimo siyang kahayag para sa mga katawhan. Kini usab mga kaigsuunan ato ang gipamalantungan. Kita ba nahimong kahayag sa atong mga kaigsuunan? Ilabi na gayud katong nagkinahanglan sa mga hinabang. Ang ato abang kaayo atong kihatag kanila. Na nahimo ba kitang mga buhat sa gugma sa Dios para kanila. Kini mga kaigsuunan akong iambit sa inyo ang duwa ka bagay nga si Santa Lucia mahinungdanon para kanato. Nga si Santa Lucia nagpabilin siya nga matinud-anon sa Dios. Ang paghimo nga matinud-anon dili lamang sa panahon nga okay ang tanan, pero ang makanunayon sa Dios bisan pa aduna kitay mga pagsulay, aduna kitay mga problema sa kinabuhi, sama ni Santa Lucia nagpabilin kita nga may gugmaon sa Dios. Mao kini ang importante nga atong makatun-an kang Santa Lucia. Ikaduha nga si Santa Lucia nahimo siya nga ekspresyon sa paghigugma sa Dios sa iyang isig kaingon. Hinaot nga sa atong nominaryo, sa atong mga pag-ampo kang Santa Lucia, no? Ato kini siya makita nga aspeto sa espiritualidad ni Santa Lucia nga ato unta kini siya mahimong kabahin sa atong kinabuhi. Daghan kayog mga problema politika, daghan kay problema sa pamilya,
Daghan kay problema sa ato ang social media, sa digital world. Asa man kita nahimong kahayag sa atong mga kaigsuunan. Na nahimo ba kita nga maayo sa atong isip kaingon. Hinaot na sa atong pag-ampo makahatag kita kahayag sama ni Santa Lucia dinhi sa atong pagtuol kaniya nga unta tagaan kita grasya sa Ginoo pinaagi sa intensyon sa intersesyon ni Santa Lucia. Kini atong iampo, kini atong mga pangamuyo niining Santos Kamisa hinaot nga tagaan kita grasya nga mamahimong matinud-anon, mamahimong mga kauban o mga grasya sa atong isip kaangimon. Kini atong giampo sa Dios niining Santos nga misa. Mga pag-ampo sa katawhan, ang Ginoong Jesus midayeg kang Juan nga magbubunyag sa iyang pagdala sa katawhan ngadto sa Dios pinaagi sa iyang pagwali may tungod sa paghinulsol diha sa pag-ampo moingon kita Dios sa pasaylo pamatia kami. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan padayong mutawag sa katawhan, aron biyaan nila ang ilang makasasalang pagpinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga tao ngagisangunan sa pagmando, mupatunhay sa kalinaw dinhi niining atong panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga kabos ug ang mga naguol, makadungog sa maayong balita sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga huptan nato ang unsay maayo ug likayan ang matag-matang nga dautan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mitaliwang mga matuuhon makakita sa kaluwasan sa Dios dito sa iyang gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Amahan, diha sa imong gugma, pamatia ang among mga pag-ampo ug himoa kaming sama kang San Juan nga magbubunyag na sa walay kahadlok ug diha sa pagpaubos misaksi sa mga gitudlo sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining hinalad sa nga mga gasa tungod sa imong kamanghingatagon kini mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga mipaddaog kang Santa Lucia batok sa tanan mga pagkasakit sa iyang lawas. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Now sa akin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen ay bayong atos sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarang. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, ang ayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga mga martir, si Santa Lucia, sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imo himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nakaali sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imo Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimong kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka na mo. Pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha kami nga mahingpit kami diha sa kugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyabana, uban sa mga apostoles, ni Santa Lucia, ug ni San Ezequiel Moreno, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuikan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga imayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong kagitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom o kanhimaya, ang to sa kanturan. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo ay ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
ipakita tang pag-inigsunay. Panagdait, Atake kami sa kalihina. kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. O Dios, nga nagpasilungog kag Santa Lucia uban sa mga santos tungod sa duha niya kakadaugan sa pagkaulay o sa pagkamarteryo. Itugot nangamuyo kami o guman kami makabuntog niining tanang dautan, makadangat kami sa himaya nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog magluhod. Pagampo sa adlaw nga tanan. O Santa Lucia, martir ug dalaygon nga dalaga, dungga ang pagampo nining makaluluoy nga devote nga nahagugma og nagatuyo pagampo kanimo. Midangop nagapakiluoy ug nagpakitabang kanimo. Tabangi ako Santa Lucia, sa kakulian nga gibati ko nga mao'y tuyo nining fagnobena. Maingon nga imong gikaluyan o gitabangan ang inahan mo nga nasakit, o gibawi mo sa sakit nga iyang gibati, o gidangat ako sa Dios sa akong gituyo nining nobena. Kung daw uyon man sa kabubuton niya, apan kung daw dili man uyon, matuman gihapon ang iyang santos nga kabubuton, dinhi sa yuta o gingon manusab dito sa langit. Amen. Pagampo sa ikawalo ka adlaw. O matamis o yamot nga Jesus, gipahayag o gipakita mo ang imong pagkadiyos sa imong mga tinunan dito sa bukid sa Tabor. O gitugon mo sila nga dili nila imantala ang ilang nakita dito, kutog nga buhi pa ikaw. Kundili unya na sa tapos sa imong pagkabanhaw. Nagatuon ka kanila o kanamo manusang, nga dili tuyuon pagparaig dinhi sa kalibutan. Si Santa Lucia nga imong pinalangga, mapaobsanon og makugi nga tuman sa pagsunod niya kanimo, og halayo kaayo kaniya ang pagparaig. Tungod sa santos nga pagtuon mo kanamo, o tungod manusab sa pagkamatinumano ni Santa Lucia nga imong alagad, nagaampo kami kanimo Ginoo, nga imong kuhaon og ibton sa among kasing-kasing ang pagparaig nga walay pulos, aron kami maingon kang Santa Lucia nga imong pinalangga, managtarong ug managligdong kami, aron mahilayo kanamo ang mga pagparaig dinhi sa kalibutan.
Kundili ikaw hinuon ang pagdaygon namo, kutob nga buhi pa kami dinhi sa yuta, ugon niya pagadaygon man kausab namo, sa dayon nga pagdaig dito sa langit. Amen. Santa Lucia, iampo mo kami. Palihog maglingkod sa makadiyo. Mayong gabi kanatong tanan, karon ang ikawalong adlaw sa misa nobenaryo alang kang Santa Lucia, ug atong pasalamatan ang mga mosunod. Extraordinary Ministers of Holy Communion, Confraternity of Augustinian Recollect Altar Servers, Choir, Lectors, Commentator, o Collectors, ug sa atong mga nobina sponsor, Basi Panganiban Chapel, Senbedco, Erwin Gukong, Sixto and Bining Chorizo of Cebu, Mr. and Mrs. Arlene Merin, Rogelio Kadungo, May Parba, Mrs. Alice Poquito, Judy Pila, Henry Hensun, Corazon Balaba, og sa atong Mass Presider of Homilist, nga mao si Reverend Father Eduardo S. Siles Jr. OER, og silang tanan, ato silang tagaan og masibargong pagpak pasalamat. Human sa atong santos nga misa, aduna kitay veneration sa relic ni Santa Lucia. Mahimong mulinya kita sa tunga nga bahin sa atong simbahan. Daghang salamat. Viva Santa Lucia! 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 Palihog manindog, daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap ka ni. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa kalinaw aron pagigugma o pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos.